kuan, may bugas, may mga mais na to o na abono. Sige, tawagan na dali. Bilang sa ta. Si kuan, si Dario Balasi Kaliaw. Tara, kamin. Sulod dong. Kadala bukag noob. Sus Ginoo ko. Kaya bas. Budak ko na ng buhok noon. Ano na nako na eh. Aun dara. Ito na ihuna dron. Lingkod na. Masa hawiri ta dagay na dako ra ba katawa. Bus. Nah, dari belakang dong. Dong, kena sedong, isa. Tahu na ko ning kuan. Okay. Dara oh. Ikaligo ni kara adlaw dun butang ig bayabas. Na. Dali ra man kay dong. Na. Sige, sunod na pod. Si Alvin Daniel Tumapon. Sulod. Dara, excited na kayo ko. Asa man imong nuog dong? Dara. Ginoo ko round timber kada ko dong. Imo ka daw? Oh. As patro tadi mo nang daw. Wa pa di ba ko siguro ana. Madugay ni boss. Laster sulayan ako ni. Kanang bayabas na kadalaga. Tuyar pag bayabas mo. Okay. Ini plano dong. Suman. Tay mahiwa gitong kolorot kana pakang imo di mahiwa na eh. Aku airplane na po do. Ayo. Bukain na unsa bukan. Ay, semula karena na bisa na puno. Dala na ni. No. Terus ko Ginoo. Terus ko Ginoo amahan. Tay, di madala di helikopter ni daw. Isa na po di ay. Lagi helikopter dong, yang udah naman dong. Utong dong. Sus. Tendong. Apa bukan lagi apa? Bagak yung panit dong. Panit ubo ayan na dong. Di man na dong. Nih, gamit ang grinder lagi nih. Kung ano yung grinder niya no? Katong kinabagaan ka ng bala. Terus. Kira dong. Kira. Oh. Kira dong. Ya. Sedong, hangat sedong. Sus. Pagyapo. Matay di jude tinuod magapulos na. Pila na kagamit na ng pan nadaot pag-adyo ng iyaha. Gamitan naman na ito ang panhan The power of the machine of tuli. Kana. Sige, sugdi. Taon intang udong ha. Han. Okay. Okay ka daw? Kira? Oy. Napiyon ka daw? Para may padayon na to na eh. Ginerbis sa lagi ka daw. Okay ra. Sure mo katain mo na. Okay? Idong. Hangat sedong. Okay? Ready na ka? Okay. At... Bos! Paga bos! Tayo na. Saan na nung na eh? Manjat. May naunsan na nung ulit. Nah. Na! Ja. Na!